Mayong hapon mga kaigsunan, mayong hapon, ani ana sabta sa tong programa sa live sa pagbutyag sa kamatuoran nining takna sa kapuno no, mayong hapon nato diha. Mayong usab sa tuang mga kaigsunan, maayong preparation day no. Og sa dili pa ta magapadayon sa unahan mga kaigsunan, maminaw una ta og religious song atong paminawan sa di pa ta padayon. Wala ka bang masayo sa unahan nga si Jesus kanimo naguna? Siya kanimo muuban bisan asa kay ikaw bililhon maalang kaniya. Bukti lang yun ang kamot niya o kayaw pagtiyan. Ang kasing-kasing mo, itugyan lang kaniya. Ayaw lang yun o kabalaka sa imong pagpanaw. Kay siya kanunay kanimo nagalantaw. Ang kagahapon mo, tampis nga handumon nga si Jesus kanimo niunong. Bisan pa sa mga walo sa kamatayon, isa puwang ikaw niya sa iyang bugtong. Bukti lang yun ang kamot niya o kayaw pagtiyan. Ang kasing-kasing mo, itugyan lang kaniya. Ayaw lang yun o kabalaka sa imong pagpanaw. Kay siya kanunay kanimo nagalantaw. Ang mga higayon nga imong naangkon, kinigilapit lang sa panahon. Kayang upang wala kayon kasiguruhan, apan si Jesus na sa imong iniran. Bukti lang yun ang kamot niya o kayaw pagtiyan. Ang kasing-kasing mo, itugyan lang kaniya. Ayaw lang yun o kabalaka sa imong pagpanaw. Kay siya kanunay kanimo nagalantaw. Mayong hapon mga higala igsoon, mayong hapon kanatong tanan. Ani ana sabta sa tong programa sa tuang live
biblical legal sa mga kamatuoran nga with supporting documents, no, mga pamatuod. Unya sa di pa ta magsugod mga kaigsunan, atong ihatag ni Pastor Guya sa pag mag-ampo sa ta, ay hada to ipahatag ni Pastor sa pagsugod sa paghisgot sa biblical o mga legal. Ampo ta mga kaigsunan, ato lang ido po tong ulo piyong atong among langit non og dalaygon silimbaho namo nga Dios, Ginoo ning takna sa kapunon, daghang salamat sa imong kaayo kinabuhi kusog imong gihatag namo. Labi na sa gininhawa sa hangin nga mong gigamit sa pagpasalamat diha kanimo nining adlaw sa pagpangandam. Ano na sab kami nakahimo sa pag-live, hinaot ikaw magapanalangin kutob sa nagapaminaw. Kaya sila kabasko kapiskay sa panglawas, amo kanip kadawaton sa ngalan ni Kristo mong gilog manuluwas. Amen. Mayong hapon mga kaigsunan, atong ihatag ni Pastor Guya ang panahon. Mayong hapon mga minahal kong tigpaminaw, labi karon diha sa atong ministro diha Pastor Briones sa Los Biminda diha sa Puerto Princesa, Palawan. Kumusta man diha, Pastor? Uban sa tanang mga kaiglesiyahan kanaminaw sa programa Igsoon. Ako naman gisulti kaganina pero kaganina wala pa nato ikakuan si Pastor Arman ug diin siya tuwas siya sa Palawan, Puerto Princesa, Palawan. Busa daghang salamat nga ang ato igsuon pagbulgar man sa kamatuoran. Ang kamatuoran mga kaigsunan atong ipabasa nga Isaias 41 versikulo 10 o Episo 4:25 mga kaigsunan, ang balaan nga kasulatan magsulti. O unsay mga buhaton, wala mi diri igsoon magsulti nga kapin o kulang, ang amo lang gipasabot nga akong history about igsoon sa kaso sa Bayugan, kadtong kaso sa Bayugan nga nadimulis igsoon ang iglesia sa Nara, Abingyo. Busa atong ipabasa, Brother Samuel, usay baruganan igsoon, biblical legal, usay gingon sa Isaias 41 versikulo 10. Isaias 41 versikulo 10 nga kaigsunan, ayaw ka hadlok kay maguban ako nimo. Ayaw ka balaka kay ako mauman ang imong Dios. Lig-onon og tabangan ko ikaw, panalipdan og luwason. Sumala pa sa Episo kay kadto ang ipasabot sa balaang kasulatan igsoon, dili ta mahadlok sa pagpadayag sa kamatuoran kay dili man igsoon personal. Watay atake personal. Ang ato unsay gisulat sa dokumento igsoon di lang po ta masakitan kay nganong gibuhat, kung tinuod man ning dokumento, ali ta masuko. Kung dili tinuod ka masuko mapunta. Episo 4 versikulo 25. Episo 4 versikulo 25, busa ayaw na kamo pagpamakak. Isulti ninyo ang tinuod ngadto sa inyong isig katao, kay kitang tanan bahin man sa lawas ni Kristo. Masalay ko no? Isulti na ang matuod. Ayaw nagpamakak. Dili ta magsigig pamakak kay ang bakak igsoon sumala sa Juan 8:44 ang amahan sa bakak mao ang yawa. Lang musuko man punta. Kung ingnon ta kana riguya. Daka istorya, daka pa mga istorya, di man ta musuko. Ano masuko man ta? Nga ang mga isyo igsoon nga si riguya, gamay ra man nagrado, ngano masuko man tag tinuod po ng gamay grado. Dili po na tinuod, ngano masuko man punta. Buwan igsoon nga atong ibulgar ang mga paghitabo mga kaigsunan nga ang kaso sa iglesia dito sa Bayugan gitabangan lang ni Pastor Yangwas. Ang kaso mga kaigsunan nagkaso nga 70 Adventist Conference Church Southern Philippines nagkaso igsoon sa Northeastern Mindanao Mission Corporation. Usawa man wala. Nga ang 70 Adventist Conference Church o Southern Philippines nganong gikasuhan ang Northeastern Mindanao Mission Corporation nga dili maoy tag-iya sa lote.
Sa ilang kao, bayronon, no? Ang bayronon, mga kaigsunan, ang bayronon sumala pa diri sa record, pildi sila sa kaso igsoon. Makabayad unta sila og 126,000 mga minahal kong igsoon. Pero gilabanan ni Pastor Yangwas, gitabangan igsoon. Pero ang nagtabang mahimo pa, ang nagtabang hinuon mao pa gihimong dautan sa pagtabang igsoon sa iglesia sa Bayugan. Igo lang siya mipasok. Mitabang igsoon. Mao tong pagtabang la sila kabayad sa 126,000 nga kaso nagipanguluhan igsoon dire ni Arangues, Brihido Gulay, Francisco Luciñana, onya na dire Morelion, na dire igsoon. Gitabangan sila, palang dili sila makabayad kay pildi na. Sa mao nga kaso, gipasukan igsoon palang di sila kabayad og 126,000. Nagpatabang sila. Karon igsoon gitabangan, hantod mipasok itaon ang usa ison ka abogado, gidesisyonan igsoon lagtod nga istorya, gidesisyonan sa Supreme Court Manila. Ani adre ison, no? Ang kaso mga kaigsunan namirma ang mga kanagkuan Supreme Court Manila nga ihatag lang ngadto sa tagsayuta, walay demolisyon. So yan pirma. Ihatag lang sa 70 Adventist Church of Northeastern Mindanao Mission tungod kay ang tag-iya sa lute mauman ang mga membro sa iglesia, pero og kaso hisgutan mali na nganong gikasuhan ang Northeastern Mindanao Mission Corporation na di man tagi sa church. Dapat unta ang church naghulat lang unta og kasuhan sa Northeastern Mindanao Mission Corporation, diha na sila mo depensa, dili kay magfile og kaso igsoon ngadto sa Northeastern Mindanao Mission Corporation ngad dili tag-iya igsoon sa mao nga lute. Mao to nga usay gingon, gipirmahan igsoon sa Justice Renato C. Corona, namirma ang mga komisyoner sa Associate Justice nga iuli lang sa tag-iya sa yuta. Walay demolisyon. Walay demolisyon. Ang pangutana, niya igsoon, pirmado ni Atty. Alexander Balili, hintabang siya. Nga dili igsoon. Karon kay gitabangan man ni Pastor Yangwas mga kaigsonan nga iuli lang sa tag-iya. Ang pangutana, nganong nadimulis ang iglesia nga sakit kayo? Niya igsoon, no? Bayugan. Iglesia sa Bayugan, basta luuya kayo. Gisunog pagaling ang mga pagsulay, igsoon gisunog ni atong Marso 19, 1986, mga minahal kong igsoon. Gisunog ang simbahan. Gisunog ang simbahan sa Bayugan sa Nara Abingyo. Pero gyapon igsoon makuha. Pero ang dako igsoon nga problema o hinilali nga kagulanan igsoon sa mga membro sa iglesia, nganong nadimulis mga minahal kong tigpaminaw. Pirmado ni. Miadto ko sa korte sa Bayugan, akong gisertified through copy ni Katrina Suarez mga kaigsoon, no? Katrina Suarez ang attorney, clerk of court sa Bayugan. Nagpamatuod ang mga pirma nga sila'y nagpanimulis igsoon gisugo niya nag-ingon dire to process the implementation to right acquisition to demolition granted by regional, nag-order tungod kay namirma ang mga tao igsoon nga mga ngalan dire si Job Domingo, Brihido Gulay, Selo Hinite, amo di masiur ni pirma ni Pastor Hinite. Dili lahi ni nga pirma. Onya, Rodolfo Batislaon, murag yan ang pirma. Rodolfo Batislaon, onya Abner Sumagang, onya Danny Lacson, onya Lorito Morelion, onya Benito Catle. Ang sunod mga kaigsonan, dako kayong pirma, si Pastor Epipanio Gloria, onya si Pastor Labadan o si Pastor Paular, mga pirma igsoon.
Ginipensahan ang Korte Supreme Court Manila nag-order nga iuli lang sa tag-away demolition ang pangutana nganong nadimulis tungod kay namirma sila nga ipadimulis mga minahal kong tigpaminaw. Grabe nga history. Ha? Ni ani igsoon. Mone ang ato nga ebidensya nga si Pastor Brihido Gulay Danilo Lacson nagbuhat og special power of attorney. Onya pasanginlan nga si Pastor Yangwas mo'y hinungdan nganong naguba ang iglesia sa Bayugan mo'y gisuro sa tibok Pilipinas igsoon hantod si Pastor Yangwas dili na masaligan sa mga membro kay tisukan na igsoon ug dautan nganong wa kuno hinungdan ni Pastor Yangwas. Wala may Pastor Yangwas pirma dire. Pirting dauta sa Pastor Yangwas sa pen. Pero ang namirma sila way Pastor Yangwas namirma igsoon sila ang namirma. Istorya nga gipadayag nato dinhi sa live sa Facebook karang makabantay ta igsoon unsa ang gipangbuhat nga atong gisaligan kuno nga pastor mo'y hinungdan nga dinimulis ang iglesia sa Bayugan. Onya sunod pagyod nahitabo mga kaigsunan pagdimulis sa iglesia sa Bayugan ang opisina kuno sa Seventh Adventist Church Local Conference Nara Abingyo Pormerle Tubod Lanao. Saan man karon? Ang opisina kuno Nara Abingyo Pormerle Tubod Lanao. Yung sa man opisina gibalhis Tubod Lanao. Ato kunong basahon ikson ang mga ebidensya ni ang kapitan sa Tubod Lanao o ang mayor. Liya direksyon. Sumala pa sa mayor na establish mga kaigsonan this to certify that Seventh Adventist Church Local Conference Incorporated headed by 8 Pastor Eduardo P. Labadans has no established office municipality. Wala kunoy na establish ng opisina dito sa Tubod Lanao pero gipatuo igsoon nga tuan sa Tubod Lanao. Sa klase musulod tanay mga tawhana mga kaigsunan nga ultimo gani nga ang opisina ni Asdabo gibalhin sa Tubod Lanao. Pirmado igsoon. Onya ang mga panghitabo mga kaigsunan nga gigamit igsoon nga isa ka aduna pagyoy mga sinulat gikan sa Security and Science Commission mga kaigsunan, no? Gikan sa Security and Science Commission pirmado. Kisa nagpirma Attorney Paul Francisco. Usa gingon dire. Atong basahon. Pastor Miguel Isyangwas, Chairman President. Pastor Miguel Isyangwas, Chairman President, Seventh Adventist Church Local Conference, Doña Candelaria, Portion Set, Ikulan, Davao City. Usa ko nos, Pastor Yangmas, Chairman sa Local Conference. Si Pastor Labadan di ay. Ato na po sahon, mga kaigsunan. That Pastor Eduardo Pilabanan Sr. is the legal president of Seventh Adventist Conference Church of Southern Philippines with approved safe registration 110678 date March 4, 1983. Presidente di ay siya sa Seventh Adventist Conference Church of Southern Philippines. Wala gibulat ito mga kaigsunan. Kaya mabasa man dili pagdaot. Lahi ang pulong magdaot, pataka ka og chismis nga walay legal nga mabasa nimo. Sumala pa sa Episo 5 atong ibabasa, Episo 5 versikulo 13 atong ibabasa. Kay daghan igsoon. Daghay nagdala ni ini nga pangalan ato na pong basahon kay si Pastor Labadan, presidente man sa Northeastern Mindanao Mission sa Seventh Adventist nag-ingon siya. Naalpod dire. Pwede office address Bayugan Agusan del Sur. Mao ang opisina igsoon tuas Bayugan. Asang opisina head office address at Bayugan Agusan del Sur, Philippines. Amended de Deret PO 70 Adventist Church of Northeastern Mindanao Mission. Date
March 29, 2001. Ang Seventh Adventist Conference Church of Southern Philippines, the same radi ay amended, giamindar ni ato nga Seventh Adventist Church of Northeastern Mindanao Mission. Asa nga presidente? Ni Alapod. Dat pastor nito si Palangi. Dat pastor nito si Palangi and Perla Palangi is a board of members and officer under the name Southern Mindanao Seventh Adventist Church Local Conference Incorporated with approved registered number 11998 2 date of March 30, 1998. Asan under? Si Perla Palangi sa Southern Mindanao o Seventh Adventist Church Local Conference. Nganong gigamit man pong local conference? Muning gipasabot mga kaigsonan, kung magsunod-sunod ta igsoon sa mga pangulo nga layaw igsoon o gunahuna nga nagpamatuod, gikan kuno sa tubod lanaw o gikan sa Nara Abingyo kanadimulis man, gibalhin na pod og tubod lanaw. Pero ang Seventh Adventist Church Local Conference o Iglesia Adventista ang opisina ni gayod sa Davao. Pero kay ilamang pagbuot, kanakalala ba, Naraabing nyo, tubod lanaw, butasan na po kanguban. Mo report na po, doon niya kanilarya, makaingon ta ikson way klaro. Wala nga akong gipasabot mga kaigsonan, gikan ni sa Security and Science Commission Davao. Nagpamatuod. Nga si Pastor Yangwas, presidente siya, chairman o president sa Seventh Adventist Church Local Conference. Samtang po si Pastor Labadan, presidente po sa Seventh Adventist Conference Church of Southern Philippines. Ano lang? Conference. Seventh Adventist Conference Church of Southern Philippines, 110678. Samtang kang Pastor Yangwas, Seventh Adventist Church Local Conference Incorporated, registered number 04896. Duha lang. Yung sa may gubutan na iksohan. Mauna, mga minahal kong mga kaiksonan, unya, amon tubagon ikson, kadtong gipasabot, nga si Pastor Yangwas kuno, nagsulti diha sa korte, nga sila badan kuno ang presidente sa Seventh Adventist Church Local Conference. Wa matay dokumento. Nga sila, nagsulti man sila dala, ang pangutana, asa inyong dokumento? Kani ama may dokumento. Nga ang husay iksoon nga las, akong itubag ni, dito sa mediator, kay ang mediation iksoon mao ang last nga husay sa dili pa mo hearing mga mugamit og mga abogado. Daghay mga pamaagi sa korte nga maariglo silang duha, apan usaon pag-ariglo nga si Pastor Yangwas pirmado man niyo sa mediation. Si Pastor Yangwas nagtambong, pero si Pastor Labadan wa may present na may pirma Documented iksoon, di ta magsulti og sobra. Asa ang inyong dokumento nga si Pastor Yangwas nagsulti nga si Pastor Labadan mao'y presidente, di ganin yung papilis. Kaya nga mo niya man Si Pastor Yangwas na ipirma pirma, present siya sa mediation. Uban siya ang abogado, pirmero. Abogado. Ikaduha, ikatulo, wala mo tambong yung abogado. Basta ka na, present ang abogado. Pero walay pirma ni Pastor Labadan, kay kung naa ka sa mediation, mitambong ka, musignature ka dire. Kay mauwi basihan, nga nagtambong ka, kawa to hearing. Walay hearing. Ato pag-ariglo usa ba? Ariglo. Kay, nga naman, si Pastor Labadan maging nag-una-una dito sa Bayugan, o sa English version, nag-provoke ba? Siya na sinugdanan nga nasindi ang kagubot sa pagpayil o kasos Bayugan. Nga nga man ani as Pastor Yangwas. Mateo iksoon 15 versikulo 18, kung wa ko masayop, ipabasa ko na iksoon. Brother Samuel basa, ato ipabasa ang teksto. Kung ang atong iksoon masayop, kung siya sadan kitang walay sayop, adto ta, kay kaluwasan man ang atong tumong og tuyo, dili kagubot para ang mga kaigsunan nga nangita og kaluwasan dili magkalibog.
Kay si Pastor Yangwas wa gyud na manghilabot igsoon. Ha? Nalipay gani siya nga naay nagwali parang mudaghan o usa na lang ang atong python, ang Mission Corporation, naunsa man si Pastor Labadan, i-file man hinuon. Ha? Gugma man kani nga tuwa igsoon kay Kristohanon bayata. Mao lang ang ako igsoon, isa po kong nalibog. Dili basta-basta po ni ako igsoon nga ganuman. Ako'y tigliktor sa Misamis Oriental. District leader ko. Ha? District leader ko sa entire Region 10, ang Camiguin Island. Pero di po ko gusto nga ang akong pagkatao nga kaluwasan ipahamak po igsoon nga magsulod-sunod ko sa Pangulo nga na. Kanabang lahi na ba? Tipas na ba? Di ba ko eh? Ang akong ginikanan igsoon mo'y nagbuhi, nagpadako, gawa sa kinabuhi kay ang Dios may naghatag. Gibiyaan gani nako kay ang pagtuo sa akong ginikanan wa gali may subay, sila pa. Klaro ni igsoon. O ato pabasa. Mateo Mateo 15, Mateo 18:15 be? No? 18:15. Oh. 18:15. Wala. Mga kaigsunan, makita sa Mateo 18 versikulo 15 nga nag-ingon siya dinhi mga kaigsunan. 15 ba? O 15. Oh, sige. Kapital naman. Kung ang imong igsuon makasala kanimo, adto siya o pakita siya sa ihang sayop. Apan himoa kini nga kaburang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kung siya dili mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo aron ang matag sumbong kapamatud-an sa duha o tulo kasaksi sumala sa giingon sa kasulatan. Oh, mga minahal kong isuod gibuhat ba ni sa ni Pastor Balan? Nila sa mga board man ka sila. Leader man ka sila. Gibuhat ba ni nga kung nakasala si Pastor Yangwas sa ilang panimalay, ugasan diri sa opisina ba? Ka pastor mo ni imong sala, gipahayag ba nila? Kaya pagkadili pag inuangkon magdala pag og witness. Duha kong tulo, nabuhat ba ni nila? Di kay nagmeeting igsoon, nagmeeting hinoon nga pailan o kaso mandamo with damages diha sa Cortes Bayugan. Sakit baya mga kaigsunan, bolt ato una-hunaon? Sakit. Kay ang 1 Corinto 6 mga kaigsunan, 1 hantod sa 6, ayaw dada ang buruka ngadto sa dili magtutuo. Nganong gidalaman? Nga miingon ra ba dayon? Nganong si Pastor Yangwas may kuan man pod o kaso nitubag lang didto igsoon sa Bayugan. Kay kung di niya tubagon ang sumbong ni Pastor Labadan, makontep o court siya sumala sa balaod. Gitubag lang. O gitubag niya. Di pasabot ba di ay nga si Pastor Yangwas dili niya tubagon? Tubagon sa kurte oy. Kinamay kas na may sumbong di tubagon. Pag tubag karon nga opisina ni Ama sa Davao, mo to'y resulta na to isang adlaw nga ako igsuon gipadayag namo ni Brother Samuel nga na-dismiss na kay may motion pa man gitiwasan. Mao na mga minahal kong igsuon kung basahon nato ang Biblia, kinsa kahay nakatuman nganong gipailan nga wa pasabta si Pastor Yangwas sayang sayop man ka si Yangwas. Yan wala man aniha din sa mga elder o may balang Pastor Labadan. Sa gibuhat ba? Sa gibuhat nila ni Sister Huino, gibuhat nila sa pamilyang Gulay, nga miadto sa panimalay, ni Pastor Yangwas. Dili kay miadto dito, humana ang kaso, nanay kaso. Wala man tay away personal igsoon kana gitawag og reconciliation. Ano mag-reconcile man tango man ni wa may away personal. Gawas kung nay away personal legal man ni. Nganong gipailan man ni Pastor Yangwas, dapat sa wala pa pagpailong kaso, gibuhat unta to sama sa pag-anha ni Sister Huino, ni Pastor Halantilla, o sa pamilyang Gulay, sa panimalay ni Pastor Yangwas, mo ito ito'y gibuhat. Kay aron wala tay gubot mga kaigsunan, gawas ani karon ang gaha karon sa Davao, giatuan ako ang korte sa Davao for decision lang. Pero dili gipasabot igsoon nga unsa. Naningil lang.
kay na-damage man po ang kwarta, pinaagi po sa pagkuan og abogado. Kay di biya basta-basta. Ang was, naisakit. Saro, agid mo maluoy. Pag-file ani nga kaso sa korporasyon, himo siyang diabetic. Sa pag-file og kaso, hapit siyam katuig kumbatis Manila, na diabetic siya. Pagtana, tiwasan pag yun nato. So, di kita maluoy. Kristohanon magata. Mahuni gipasabot igsoon ang Mateo adtua siya. Dili unta mahitabo kini nga dagan nga nakatrubol kini nga ngalan tungod og ang garbo ipaubos lang adtuon kung kinsay nasayo. Mao na mga kaigsunan, akong gipadayag sa dagan sa panahon nga isa pinaagi sa gugma, nga pasanginlan si Pastor Yangwas mo'y nakaguba sa simbahan. Ako ibasa kaganina, dili mao walay pirma ni Pastor Yangwas. Ang namirma ang ilang sayop ipahid gadto sa tao nga nagtinarong. Pero ilang binuang, ilang gitipigan, parang dili mo gawa sa mga kaigsuunan-igsuon. Diba? Muna ang itabo. Kung nasayop man gani, ang mga board of trustee, dapat ang iglesia nakita unta, angay unta sila disiplinahon. Diya sa bayugan, kay namir naman nga pagpaguba sa iglesia sa bayugan. Di ka hinuon, gitabangan lang gihapon ato pa nakonsentir ta sa sayop. Busa ang iglesia kinahanglan magbata sumala sa sulat sa Sister White. Ang iglesia nga itingog man. Mao na ang dagan mga kaigsunan nga among gipadayag sa kamatuoran igsoon sumala sa Biblia nga pinaagi sa gugma. Pinaagi sa gahom sa Dios ang ato mangayo may og depensa. Pasaylo ami, kay di may makapugong buhat. 4 versikulo 20, di may makapugong isol. Amo gyud isulti, ang mabasa dire nga legal, dili mi anang dili legal, kay mula pasta, sumala sa 1 Korinto 4 versikulo 6, kadi ta mosaylo sa balaang kasulatan. Ang Dios magapanalangin o kaninyong tan sa tanang naminaw, pinaagi sa pagbanayag sa kamaturan, bakak o kamatuoran nga tinuod. Ang Dios magapanalangin og maayong hapon akong ihatag ni Brother Samuel. Mayong hapon mga kaigsunan, mayong hapon matong gisaysay ni Pastor Goya. Mao siya mga kaigsunan kaso sumala sa mga korpo ang kasuhan mga kaigsunan. Sa dihang gikasuhan nila ang iglesia sa korpo mga kaigsunan sa misyon, unya nangayo silang tabang sumala pa ni Pastor John, ngayo silang tabang ni Pastor Mike gitabangan nga wala madayon og demolish. Unya karon mga kaigsunan, naanay order sa Supreme Court, no? Naanay order sa Iuli lang. Supreme Court nga iuli lang, no? Walay demolish. Walay demolish mahitabo. Supreme Court Manila. Supreme Court sa Manila mga kaigsunan mo nag-order nga iuli lang walay demolish. Ang dakong makasusubo igsoon, ang mga pastor rabagyoy na mirma nga i-demolish naman hinuon. Sa diha nga na demolish mga kaigsunan, gipirmahan nila nga iblang gipa-demolish, ang gipasanginlan nila ang ilahang pangayuag tabang. Mo na yung maklaro igsoon. Kung ato yung masabtan pag-ayo mga kaigsunan, kung ato yung himay-himayon, ang ilahang gipangayuan og tabang mga kaigsunan nga imbis dili mademolish iglesihan, no ilang gipasanginlan mga kaigsuonan, maoy ilang gipakasadan gumikan sa maong demolisyon mga kaigsuonan. Unya sila ray namirma sa tong pamirma nila igsoon. So, nara igsoon. Certified through copy na. Certified jud igsoon, copy gikan sa korte sa bayugan. Imbes gitabangan sila igsoon, ila na hinuong gipademolish, unya sa dihang na demolish, ilahan na hinuong gipakasadan ang nitabang nila. Paggawa giayo mga kaigsunan og imong sabdon wagi mga batasan. Way mga batasan ay mga kuan ni igsoon diro, mga pirma na mangalan si Job Domingo, naapag din mga kaigsunan si Brigido Gulay, daghan kayo na si ano siya mga kaigsunan. Dapat manggani silang magpasalamat nga hindi dili na mademolish, nagpirma na hinuon silang na demolish, unya ang ilang gipangayo ag tabang. So natong ayuhon
paghimay-himay og napamoy kalibog, pwede mo mangutana sa cellphone number na ato ang i-post sa maong video ug mayong hapon kanatong tanan sa di pa ta mga kaigsunan sa pagampo mag religious song pero sa di pa ta mamina og religious song mao to siya mga kaigsunan no. Mao na giingon din sa special power attorney mga kaigsunan no. Klaro gid kayo nakita ninyo. Special power attorney. Special power attorney nga namirma sila mga kaigsunan nga to process the implementation to right of accusation, demolition. Ilahan na hinoong gi-file nga aron maguba mademolish. Imbes magpasalamat sila igsoon kay naanay order sa Supreme Court nga walay demolish. Iuli lang ang lote. Pero naunsa maning mga pastora ni namirma naman hinoong ilahang ipademolish unya sa dihang na demolish ang ilang pasanginlan mga ang ila pang gipangayo ag tabang. Kita ninyo mga kaigsunan? Ang ila pang gipangayuan nilag tabang nga imbes nakatabang sa ila nga dili inta mademolish, ila na hinoong gipademolish unya sa dihang na demolish na gipasanginlan pa nila ang ilahang gipangayo ag tabang. Wa gyud mga kalangsoban pa igsoon, wala gyud pagpasalamat. Wala gid sila pasalamat mo nang dugang mga info o mga pangutana, tawag lang mo sa cellphone number nga atong i-post sa maong video. O diya ta og religious song mga kaigsunan. Ang balaang kasulatan, inugas at katawhan, anong mahibalo sa tugok sa gilungan. Sa hapit na siya, kayang sa langit, kinuhan, isugot niya. Panlakaw ako, isang yaw ang tulong ko. Karon atuan siya dito sa kalangitan, nagandang og tuloy-an sa tanan nga balaan ug mubalig siya dinhi sa kalibutan. Mga minahal kong tigpaminaw, Lalinon pasalamat ko sa naminaw o nagtanaw mga kaigsunan dili to daot. tamayong tao Basin laino na pong pagsabot kung dili igo lang ni nagbasa sa ilang mga pirma. Sa walay kahadlok sa pagtug-an igsoon kay walay makaadto sa langit pinadayag 21 sa mga talawan. Busa among gipadayag dili paglaot, dili chismis, kundi mabasa. Legal papers o Biblia. Mauling pagitabo mga kaigsunan sa organisasyon nga ang atong opisina sa tinuod ya sa Davao. Pinaagi sa membership book of registro. Igo lami nagtug-an igsoon. Mas namo i-alkontra nga papilis nga husto po na. Ipanayag mo. Kaya mo mang ipanayag ang tinuod. Busas nakasalamat sa laminaw o nagtanaw mga kaigsonan ang ato na pong live karong Domingo. Kumbati na po kaigsoon sa mga pagbutyag sa kamaturan sa tugay nga mga panahon para ang mga kaigsonan nga dili magkalibog ilang pilion ang kaluwasan dili ang pagpamakak mga kaigsonan. Dili chismis ha? Kaya ang chismis istorya. Gitubag lang nako ang mabasa nga dunay mga pirma. Ang chismis walay pakita, istorya lay dako. Wala mga kaigsonan. Mga ito kaigsonan ang gitanyag na kaluwasan. Musa mubalog na ta sa tinuod na kamaturan sa mga pangutana nagkalibog ang mga katawan nakatubag ayaw mo kalibog. Mao ni ang dagan nga si Pastor Labadan wala na libro. Tuanas kagayan gisurrender. Wala inyong balugan.
kaigsoon ligan ni gipadadaan ko og sulat gikan sa Security Access Commission Cagayan, gisurrender na ang libro. Pinis na direktor sa Cagayan, iya kong gipadadaan. Pasabot mga kaigsuonan. Musa daghang salamat po sa inyong mga tigpamunan ni ata sa Birnes alas pagpangandam. Utol sa tang live sa Domingo pohon uban ni Brother Samuel Taboco. Nga magapadayon kini nga programa ison live sa Facebook nga kamatuoran. Musa ang Dios magapanalangin o mayong hapon kanatong tanan. Maayong hapon igsoon, sa di pa ta magtapos, magampo ta. Among langit noon, ug dalaygon silimbaho na mo nga Dios. Ginoo daghang salamat sa imong kaayo sa kinabuhi kusog gininhawa nga imong gihatag sa matag usa ka namo. Ginoo ninintak na sa kahaponon sa adlaw sa pagpangandam kutob sa nagapaminaw o nagatanaw na ning maong live. Panalangin sila Ginoo, tagay sila kabaskog, kapiskay sa panglawas. Maingon man usab sa material nga mga butang, mga pinansyal. Maingon usab Ginoo sa espirituhanong mga butang, tagay sila Ginoo. Labi na sa imong pagtuo diha kanimo, hindi tagay sila lig-on pagtuo kadasig samtang di ka mobalik sila Ginoo makahimo sa pagpamalandong sa pag-alagad ug pagsimba diha kanimo. Busa mo kaning katugyan sa ngalan ni Kristo mong ginugman luluwas. Amen. Mayong hapon mga kaigsunan. Ug dalaygon ang Dios ninintak na sa kapunon.